isgot mas master moabot ang panahon ba? O naatong mga karaan diri nakapamati sa ebanghelyo ni Master kay gamay-gamay pagtada ko magtarong edad. No? Mga 20 pa kakapil ato. Karon dublihon na ng 20, masobra pa. Na ang istorya isang pagbantay mo kay moabot ang panahon nga naramay sakit nga magdala danon sa hangin. Ayaw yun mo kumpiyansa din ang panahon na. Musa, magkuha din mo sa rabing alkohol. Manghinaw mo kay na mga sakit nga manakod nga inikapot ninyo anak. Quarantinas raman eh. Yes, Master, itanawa, quarantinas. Mo bitaw ng in English sa mo bitaw na in English anak, quarantine. Quarantinas mo na, quarantinas. Dahil siya nga dayon na may panyo nako ka na hulagway na magapoy panyo nga na hulagway pero wa pa makakuan ready lang mo kitsa to magkuha o niya mao na inyong ikuan diri sa inyong iputos niya napod galing gapas niya kuan mo manghunaw mo tanawa tong pero yung pag-epekto pati sakyanan pati gidrivean butangan diskontento pas kamot ang katong imong gidrive na ikaw mo tayo nag-drive abutangan kay tungod sa kataranta mo na mga kaigsunan na kinsa may nagpropesya na si Master na og di pas Master katumanan di pa Dios wala nga di pandemic COVID-19 pero ang resulta mauna di ay pataas kamot sa nakadungog atong ebanghelyo. O atong mga nasa ulahi nga wa pa makadungog kay bag-o pa tingali audi ang inyong basihan pagka na'y nagpataas tinuod itong gisulti ni Master. Na diri ang mga chapter president sa Usamis no ng Perla. Doon ay mga chapter sa Cebu moari unta pinikito man sa Cebu. Mo bitaw tong giingon ni Master nga moabot ang panahon nga panigamot yun mo. Kay ang makaabot ako, moabot pagani daw nga mga bugto pang tulay sa dalan. Na lisod na ginhinoon. Na og katong tulay nga nabugto dai suba, magtutakiling to inigabot dito na og senior citizen ta nga minus na tag ining lakang na minus ta agoy Master tabang kay kiling-kiling god na binagsuba lugar na di ato ginang wanon kay iya manggi propesya pero nagyon si Master nga bisag katawhan lagi ta BBCM na wapod ta magbantay depende na ni Master depende na ninyo kay nagyon manggod si Master god nga kamoy magbantay sa inyong lawas, kay ako ang magbantay sa inyong sulod. Mamanay sulti ni Master. Musa, doon na ito'y naghatang diri, no? Para sa radio station. Ako sa 1,000 to. O para sa wali. Si Mary Jane Leproso, no? Sunto daw siya. Atong magkalimutan na si Lorna no. O kining ato mga kigsonan. Namuguntas ikatulong bahin sa panahon sa pagpangalagan. Mao nga di mabasa ang PBCin sa Biblia. Kay sa unang panahon si Hioba ang gialagaran. O kangalan sa katawhan sa Diyos ikaduhang Samuel City Jess gitawag og Israel ikaduhang Samuel City Jess kama 24 moto ang Diyos nga gialagaran pag-abot kay dili man magpadan ang pagpangalagan lagi atong isa-marais la tungod sa kadaghan atong explicar na
ug mahimo balik taon niya gabi para diha mga bahina. Mahimo mo gyud kay alag gianhita nga murag taluto ka igo lang mohawk sa yunta din balik saka. Kita mong taluto. Pag abot sa dito, obserbaran ninyo ng taluto sa haligi sa inyong balay o walay sa una di man uso pa ang kuan kayo sa kapobriho nato haligi man sako yuta ya katunga dito makita nimo ang haligi nga nag kuan sa yuta mukalit og dagan ang taluto paubos pag abot dito tigata way gituhak unsa ka nakamangno siya na ituhakonon dito igo ra siya maadto dito dayon balik na og ari putas iro nay uban nga iro nga og nakamatikod mo sa di pa siya mo likod gikas pagkuan magtuyo katulo isa nakakita nga ang iro magtuyo katulo taas kamot wa mo kakita og ang iro nay time nga molingkod katulo mo piyo pero talagsara po na akon atong ipananglit ato may pairo kay dunay tulo ka biyo o sa pa siya molingkod o lakaw pa to o tambong pa to pabiling punta ka diyo at ulang ino ka dito sa panahon to kang master sus ingos master sa una moabot ang panahon nga tawagon ta mo o binulag tulo ka bulan na dugay tulo ka bulan ng konferensya yes master tawagon ta mo binulag English master. Mabot ang panahon, tawagon ta mo sinimana. Tawagon ta mo isa na lang yun. Adlaw kay apiki na siguro ang panahon ato kanang isa na ka adlaw mura nag cool up sa intiro sa makaabot lang. Mo man English master sabtabi ninyo ang kong mga ebanghelyo. Muna diha mga kaigsunan mao nga mamati man dayta pag-abot sa ikaduhang hugna nga panahon sa kang Kristo na dayon kay sa Juan 3:16 mao man to kay gigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod yana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag o dili makabaton sa kinabuhing dayon. Gusto tag kaluwasan sa unang panahon, magigsunan kang Kristo. Kay kung dili ka motuo kang Kristo, di ka makabaton o kinabuhi. Mao nga para naman kang Kristo, mao nga sa tagna sa Isaias 48:17, nag-ingon ang tagna, mao kini, matod ba ni propeta Isaias pero gikuha niya sa pamahayag sa Dios. Mo kini ang giingon ni Jehova nga imong manunubos ang balaan sa Israel. Ako mauman si Jehova nga imong Dios nga nagatudlo kanimo sa pagpahimulos nga nagamando kanimo sa dalan diin ikaw angay moagi. Kinsa di ay ang patalinghugan si Jehova daw nga manunubos ang balaan sa Israel. Si Jehova daw nagtudlo kanimo sa pagpahimulos. Itudlo at nag-unsay pahimuslan ug unsay dili angay pahimuslan. Nagatudlo kanimo sa pagpahimulos ug nagamando kanimo sa dalan din ikaw angay moagi. So Dios mismo ang magtudlo sa dalan din kita dito angay moagi. Yun sa pagtudlo ni Jehova ang maong dalan nga dito ta makapahimulos aron dito ta moagi sa maong dalan nga siya nagmando giyon sa niya pagmando. Lucas 9:35 unsay gimando nag-ingon mga kaigsonan ang Biblia o gikan sa panganod di tingog nga miabot nga nag-ingon mo kini ang akong anak ang akong pinili patalingogin ninyo siya.
This is my beloved son, hear him. Ingon ang Dios, mo ni ang akong anak nga lalaki nga pinangga. Kay kanang son, mo na ang English sa laki nga bata. Daughter kong babae. This is my beloved daughter? No. This is my beloved son. Hear him. Pamatian ninyo. Patalinghugan siya. Ngano nga katumang ang iyang anak, mauna ang papatalinghugan? Tungod kay ingon siya, ako ang nagatundo kanimo sa pagpahimulos o nagmando kanimo sa dalan din ikaw angay mo agi. Di dito ta ipaagi kung naabtan nato sa Kristo. Nganong dito ta angay ipaagi kay mo may dalan nga gimando nga diha ta makapahimulos kay si Kristo bay dalan. Oo. Sa Juan 14:6 nagingos Kristo og siya mituba si Kristo nga nag-ingon, ako mao ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. I am the way, the truth, and the life. Ako mao ang dalan, ang kinabuhi. Sa ato patuan ni Kristo ang dalan ug ang kinabuhi. Di siyo ba mao'y nagatudlo sa pagpahimulos ug nagamando sa dalan din ikaw angay mo agi. Ingon siyo ba patalinghugin ninyo siya. Di sa pagpatalinghog tungod kay si Kristo, sa iyang panahon, siya na ang kahayag. 9:5 sa Juan. Samtang ani ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. 8:12, nagingon ang Biblia. O kanila, si Jesus misulti pag-usap nga nagingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod ka nako, dili gyud magalakaw sa kangitngit. Hinuunua, magabaton siya sa kayag nga maghatag og kinabuhi. Oh. Di, sa ato patua ang pagpahimulos nga makuha nato sa panahon kang Kristo. Moto ang dapit lugar sa panahon kang Kristo. Human lugar sa dapit sa kang Hiyuba nga pagpangalagan. Tungod kay yatong panahon na sawa pa nga itong Ginoong Kristo, si Hiyuba maong kahayag. Sa Isaias, Kapitulo 2, versikulo 5, o balay ni Jacob, o marika mo, o manlakaw kita sa kahayag ni Hiyuba. Basta Diyos kahayag, manlakaw kita sa kahayag ni Hiyuba sa unang panahon. O kay ang kahayag, mauman si Hiyuba, pero ang pagkakahayag ni Hiyuba, may mga pagtugon. Kini ang wala mahibaw isa ubang relihiyon. Ngano bitaw nga naatas ng bisiip? Dili nga nagtutuuta. O diya butuuta atong mga bata, disiplinahon po nato sa mga dili. Sumukay tanaw diya ba? Mga sunis. Kay sa tarbahuan ko no, pero bisag di na tarbahuan, nga sunis mga pon. Bueno, ato raman ang kaugalingong kasalanan, ato rapod ang pagpahimangno. Ay basig mo yung master, waman maghimang pahimangno si Reverend, waman magpahimangno ang magwali na pero individual man ang kaluwasan, dili man makabuot na to sa atong inahan ang kaluwasan mong bata ta. Di makabuot sa inahan ang kaluwasan sa iyang bata, di ang bata makabuot niya ang kaluwasan, maapil na iyang inahan ug ang amahan. Individual pagpaningkamot gina. Busa sa hinay-hinay sa pagtugan ni Hiyuba nga dili gyud dumalayon ang iyang panahon, mo nang giingon sa 55:6, pagitaan ninyo si Hiyuba samtang siya hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya samtang ana pa sa duo. O tanawa ang mga tugon. Pagitaan ninyo si Hiyuba samtang siya hikaplagan pa. Pangitaan ninyo siya samtang ana pa siya sa doon. Kay moabot na ang panahon nga ang atong Ginoong Hiyuba dili na siya mao ang pangitaon. Morning sa Isaias 45:19 sa panahon nga siya pang pangitaon, nagingon, ako wala makasulti sa tago so sa kadapit sa yuta sa kagitgitan.
Ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob, pakitaan ninyo ako sa kawang. Wa daw siya mag-ingon nga kung mangita ka, makawang. Pero tungod kay doon na may pasidaan, pag-abot na sa tukma na nga panahon, kay si Hiuba, ang Diyos, mauman gyud na siya ang iwali, kay unsaon man pagkaluwa sa tao, di sultihan sa matuon nga Diyos. Mao nga siya giwali po. 32:3-4 sa Deuteronomio. Kay gumantala ko ang ngalan ni Hiuba, pakadako ninyo ang atong Diyos. Ang bato ang iyang buhat, hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid. Diyos sa pagkamatinumanon o walay kasalanan, siya matarong o matulid. Moto ang iwan. Karon pag abot na sa panahon, kay na may tugon nga, pakitaan ninyo siya ba, samtang siya hikaplagan pa. Dili magpadayon na dayon ang wali nga Hiuba, kung moabot na ang paras katumanan. Katong iyang buktong anak nga gipadala, Jeremias 31 o 34 nagingon. Kamat 34 kapitulo 31 versikulo 31. Ano karon sa Jeremias? Ang mga adlaw moabot na nagaingon, siya ba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon, uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. May tugon ang Dios nga gibuhat. Nagipahibalo niya sa katawhang Israel unsa diyo ang tugon. Ug sila dili na gid magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa isig ka tawo. Ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa igsoon sa pag-ingon. Ilhon mo siya ba kay silang tanan? Managpakaila kanako gikan sa labing diyotay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Hiuba. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gyud hinumduman ko ang ilang sala. Moabot ang panahon nga ang tagsa-tagsa ka tawo siyang isig ka tawo dili na itudlo ang ngalan niyo sa pag-ingon, ilhon mo siya ba. Sa ato pa, Diyos ko na siya ba. Dili ko na yawa. Pero nganong niabot o moabot man ang panahon nga di na itudlo ang iyang ngalan. Nga Diyos mo na. Kay doon na nailain ato bangon. Tungod kay siya ba kayag man pag-abot na ng panahon na ang mualagad gyapon kang Hiuba. Tungod kay may mga taong nagpapaalagad yan na isip panahon sa amahan. May mga pagtulon ano nga gitawag og spiritual, Diyos nga amahan kuno sila. Napoy uban, Church of God, Iglesia sa Diyos, di Iglesia sa Diyos, si Jesucristo man na napod sila sa anak lugar. Mo nang sa Amos 5:18 kama 20, alaot kamo nga magatiwa sa adlaw ni Hiuba, ngano man nga buot kamo nga moabot ang adlaw ni Hiuba. Ang adlaw ni Hiuba kangitngitan man o dili kahayag. Dili ba kangitngitan ang adlaw ni Hiuba o dili kahayag? Dili ba gayud nga hilabihan nga kangitngitan o walay kahayag niya na? Ang adlaw kuno ni Hiuba kangitngitan na. Buti pasabot ang adlaw ni Hiuba, panahon ni Hiuba kung imo nang alagaron lugar sa sistema, alaot ka na nga kana imong gitunga. Kay doon na naipasidaan nga pagitaan ninyo si Hiuba samtang hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya samtang anapas adon. Ngano man nga mura gidisregard ng iyang kaugalon. Kay siya nagpadala ng anak. Ug ang iyang anak mauna ang papatalingogan. Pagpatalingog sa anak, mao nitong si Kristo na ang miabot sa panahon. Matong sa Mateo 16:18, og sultihan ko ikaw Pedro, and I see also unto today thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Sultihan ko sabi ko Pedro, o sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Unsang tawag sa iglesia nga gitungkod ni Kristo, mo nagisakyan po sa uban. Kay naaman sa Roma 16:10, di man na malalis. Ang problema ron, o ba pa ang pagtulunan sa mapas tao, ang tao mao'y magbisti, dili ang mananap sa mas ungkol. Ang tao mao'y magbistida, babae, bisti pang babae. Ang lalaki, bisti pang lalaki. Wala sa
kabaw o sa pangmananak nga apil sila nagbiste sama sa atong gibiste. Nakaron, kumo ang unggoy nagsulob nagbiste sa biste sa tao, ang unggoy na ba tao? Dili. Kumo ilang gidala ang ngalan Iglesia ni Kristo, kang Kristo na ba? Dili. Mao nang gisakyan nila ang Roma 16:16. Pagpangamustay kamo ang usap-usap pinagi sa balan nga alok. Matod pa ni Apostol nga si Pablo, tinunan ni Kristo. Pagpangamustay kamo usap kaninyo pinagi sa balan nga alok. Nangamusta kaninyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. Kinsa gitawag og iglesia? Sa Colosas 1:18, ang iglesia, mga kigsunan, mga membro o tao. Kay si Kristo mao ang head of the body. Do si Colosas 1:18, nag-ingon ang Biblia, siya, si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Sa ato pa, si Kristo mao ang ulo sa lawas, o sa lawas nga mao ang iglesia. Pero hain ang ipasabot nga lawas nga mao ang iglesia nga sa pangalan Iglesia ni Kristo. 12:27, iyon ni Apostol Pablo, now ye are the body of Christ and members in particular. Sa English, King James Version. Kamu mao ang lawas ni Kristo o ang matag sa kaninyo mga bahin ini. Sa English, members of the body. Which is the body? Body of Christ. Which is the Iglesia or church. Moto ang ngalan, Church of Christ o Iglesia ni Kristo. O moto. Natigom ang Iglesia ni Kristo. Ang uban dili nagtuo, si Kristo gilansang sa cross. Pero tungod kay si Kristo, mga kaigsunan, mauman ang kahayag sa samang pagkaagi. In the same way, ang gibuhat ni Kristo, dito gibuhat samahan. Kay nanugo na po si Kristo para mo atubang tag Espiritu Santo nga karon niya mo. Unsay priba? Nga siyo ba mismo nagingon? O ang Biblia nagingon? Nga siyo ba, ang panahon niyo ba, kangit-kitan o di nakayag? Tungod kay may lugar nga si Kristo, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Pero pag-abot na ni Kristo, mga kaigsunan, hinay-hinay niya gitugon ang iyang matinuan sama sa mga tinunan sa Dios nga Israel, nga nag-ingon siya. Sumala sa atong nabasa sa Jeremias 31 ganina, nga magbuhat siyang tugon uban sa Israel o sa balay sa utan. Unsa din niya gitugon, gipabalo. O sila, mabot daw ang panahon sa bag-o na. Di na yun, magtudlo sila ang tagsa-tagsa kataw sa isig kataw sa Panginoon. Ilhon mo si Yuba. O di na tugon. Bisan tuon si Yuba kahayag. O niya, pag-abot naman kang Kristo, doon na po'y tugon. 12:35 o 36 sawa. Si Jesus miyong kanila, ang kahayag, anapa kanyo sa mubo nga panahon. Panglakaw kamo, samtang anapa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unya, hiapsan kamo sa kangit-ngit. Siya nga magalakaw sa kangit-ngit, dili may balo kung asa siya padulong. Samtang anapa kaninyo ang kahayag, sumali kamo sa kahayag, aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Magpadayon ba ang pagkakayag ni Kristo? Dili. Tingali unya giapsan kamo sa kangit-ngit, palakaw kamo samtang ang kahayag napakanyo. Kay tingali unya giapsan kamo sa kangit. Sama kang yuba nga kahayag, pero pag moabot na, nga kahayag himuon ng kangitit, alaog na mo. Ang magatiwan sa adlaw niyo ba, kaya nga niyo ba kangit-ngit man. Dili na di ay kahayag ang panahon kang yuba o ang adlaw. Kanang adlaw di na adlaw ka karon lugar, adlaw na o panahon sa Dios nga Amahan, dili na lugar niya na. Imbis ningon, this is my beloved son, hear him. Kay siya man ang nagmando
Sa dalan din ikaw angay mo agi. Pero sa tagna palang daan. Basahon ko sa ang ipayag ni Apostol Pablo sa pagsugilon base sa tagna sa Episodos 20 sa pagsugilon. Ingon ni Apostol Pablo sa iyang mga kaubang tinunan, kamo mga tinukod, ibabaw sa patukuranan nga mo ang mga apostolis. Sila may gihatanggan katungod pagsangyaw. Natukod sila sa patukuranan po sa mga apostolis. Kamo, mga tinukod, ibabaw sa patukuranan nga mo ang mga apostolis o mga propita, apel pang mga propita. O nga niini si Jesucristo, mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Si Kristo di ay magkaigsunan bato sa pamag-ang. Ding gikutlo to ni Apostol Pablo ang pagkabato ni Kristo sa pamag-ang. Dili sa Isaias 28:16, never po nga gisulat ang ngalan ni Jesus, ni Jesucristo. Ang nakasulat lamang bato sa pamag-ang kay sama na kinsa nasayod sa sulod sa panimalay. Ikaw nga tagiyas balay, magtiayon mo asawa ang bana. Kinsa pa ang inyong mga anak kay naaman kamo, inyo man ang anak og naay balay, kinsay nasayod sa sulod sa balay, kamo nga pamilya, dili ang silingan sa balay kay di man to ilang balay, dili pod katong nanumbalay. Sama usab sa kang Kristo nga ang nasayod sa mong tagna si Kristo o ang iyang mga tinun-an. Unang-una nganong nakapayag si Kristo, si Apostol Pablo nga si Kristo mao ang batos pamag-ang. Si Kristo mismo ang nag-ingon, Matthew 21:43. Busa sultiya, ingon 42, nag-ingon. O si Jesus mingon kanila, wala bagid ka mo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa magtutukod na himong ulang bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo o sa atong mga mata makapahimulog yun. Yes, Kristo, wala mo makabasa sa kasulatan. Si Kristo nagbasi kasulatan. May tungod sa bato sa pamag-ang. Pagkasabot sa batinunan, giwali niya po sa Pablo, si Kristo mao ang bato sa pamag-ang. Pero dito gigwa, gingon ko na, 28:16 sa Isaias. Pero sa tagna dili abilidad kung magtagna ibutang ang ngalan. Ang tag-iya na lang sa katumanan mo paila. The owner, ang owner sa mga prophecy, siya ang magtugan. Only the owner, he himself, declare o maoy mo claim. Si Kristo mao ang claimant, ingon niya. Pero sa tagna palang daan, tungod kay ang kahayag, di man nagpabilin si Kristo sa tagna, gibutang na daan. Busa mao kini ang giingon ni Jehovah. Anya karon gibutang ko dito sa Sion. Alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malingon. Kadtong mo to, dili magadali. O, nay paskin. Pasidaan. Kadtong mo to, dili magadali. Unsay katumbas niya ng magtuo, dili magdali. Kadtong mo to, dili magadali. Kay pasidaan to, kay kung magdali-dali ka, sa lipagkasulti, magpahinay ka, marabag nanguya ba? Ingon, di ba, o manguya, sa onas karaan, karon buot naman ang mga bata. Sa una, formalidad. Narabay ng uyab na ko, Ingon din ang ginikanan. Unsong na? Basig, barugbano na. Bebe, ipaali na. Kaya atong tanawon, kaya ang ginikanan, mukilatis man. Tinood na, dili. Tinood. Lagi kay buhay mo kuan, magduda tangaw mo kay karaan, ani. Mga bago di, ang diri, mo tingog kay bago man silang na tao, layo raman ninyo, batanon pa man. Tinuod to akong gingon, dili. Si Ribery, nataw po di ay sa katigulangan. Ito, no? Ato nang napanunod sa una sa sulti. Busa ka na bitang mamati tag sulti. Ako sa una, wa mo ko kaapas, anak. Nya madunggan ako, mangharana sa una. Ang mga ginikanan.
Kay sa una abilidad sa di pa manguyab magharana-harana man. Tinon na dili. Patas ka mo tutuyog tinon. Akay giharanahan man. Bitaw, harana bitaw, di ba? Di ang uban pud marunong, taas man sa una. Ang sumpay sa kusina, ignog batalan, di ba? Na magyapon aron lisod na kayo. Kaya atong balay ang mga bata wa na kalibutan kanang imo kusina sobraan na usay way atop ba usay napoy atop gitawag na og batalan. Latay dito mangihi. Kay wa man kayo formal nga CR. Kay kahiyon man gabi man di alag dito kas kwarto mangihi. Gawas og nagdamgo ka nga nakaihi. Ha? Pagkabot nito ang mga namisita po kay Bugoy man ang magdurudag sin. Magdurudag ka ng dahon kay nakabati ng dahon kay ang ilang ihi nagtagaktak naman tiyos dahon. Di ang taon ang ipabisitahan nag-uknol-uknol hinayon pag-ihi ang ihi pero to anak patong tingos siya tok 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 nadugay tok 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 kay hinay-hinay man mura na hinunog kuan pa to katong sound pato kada ko murag ni anak bas puntahan unsay ato nang kay tinulo man tok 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 boto. Pero mo lagi, ang problema po kay tulo man ka bata dalaga. Lain po lagi ngalan sa una kay akong may mga gitawag ko namang gyapon ron. Ana diyang Pasensyo Guris na dito og babae pasensya. Nanang Cheryl nay o bitaw nga og babae na gani mauna din ang kuan. Og lalaki maana dayon. Mabitaw na nga napoy babae hinon nga charito. Pero na may charita. Pero kasagaran gyud basta sa laki gina. Pananglitan Carlo. Sus kay giusab man kay duha day siya. Duha day kahintang ba sa kabayo pa kaputol tao, kaputol kabayo tikbalang. Ya kay mahuyang man kanang gitawag og agoy-agoy. Wa na. Imbis Carlo, giyon na diyan. Ako si Carla. Carla na patitingog. No? Listen po kayo. Si Carla. Namo na nga, ang giingon diyan, ipari na. Bagunon man ang mga babae. Sus, pasensya na po'y iyang anak po. Sus, kanang karaan, kayo karon kay ikumbina ron ang ngalan sa magtiayon. Niya, sa una, ibutang mas almanaki dito magbasi mangutana ang pare naa ba dito inyong ngalan dito pagbasi kay di dawatos pare yang ngalan si ang bata pasensya ang isa si Paulina na og laki pa to si Paulino tato may babae man Paulina ang isa si Gabina pagpamisita atong mangharana gipukaw niya ang mga bata kay aron maatubang na niingon mo dayon gabi na, pasensya, Paulina. Wa mo dayog pabisita kay abig wa dawata. Kay bisag ko sa bali-bali to, mamaulit ni tani kay Paulina. Pasensya, gabi na. Wa pa ay siya musugot kay kanlaw na to, gabi pa man ay. Nya ang saon mo to, ari ka magsugod sa ngalan kaning Paulina, gabi na, pasensya, bisag bali-balihon sumugot na. Di na mauli. Mo na nga atong yung timan-an nga naada ng mga lana o sa wali pa magtimaan tas wali. Magtimaan tag unsay patakaran sa kaluwasan. Na mo nang mga karaan sa una magbase sa almanaki na nadugay wa naman. Nadugay bitaw ang pare kay di man ka tagaan og di ka magbayad. Babayad sa bunyag. Ipangutana, unsa may imong ngalan sa imong bata? Nagbasi ba ng almanaki? Isa padre, ang akong gibasyan, akong ngalan sa bata. Yun na nilang, tigre, padre. Isa di pa na, daon sa magka, noy.
Di man tao na ngalan na sa tao. Ngano man nga sa kadaghan nga ngalas tao, napilian pag yun nimo ang ngalan sa mananap nga tigre. Ingon din ang pare. Ingon din nga. Di ay na pwede dre. Ako, padre, pwede man. Matay dre, nagali pabor-pabor. Nalipat ang pare. Unsay pabor-pabor? Isya, ngano man lagi dre, nga na may ngalan, Leon. Unya kay Leon man ilahang ngalan, ang ako, tigre, magbuot kay kadre. Na mo tong gibunyagan, nakabunyag na ka na dre siya, nakabunyag na bitaw ko. Leon, nya, Leon man to dre, nanganong di man tigre. Ingon pong pare, nadugay kay, para di na manalis. Hala, tigre man kayo mo gusto. Na tigre hot na ko dre. Nga tanawa ha. Nanay usap kay dungan man. Unsay ngalas imong bata? Lunes padre. Isa anak po. Lunes nga ngalan man na sa adlaw daghang ngalan. Lunes nga imong napilian. Di na pwede dre. Sa di lagi pwede na. Siya patay pabor-pabor galing ni dre. Naduhaan ang pare. Ngano man? Siya nganong naman lagi ngalan rin nga Domingo. Ingong pare, matituon no, nganong naamay Domingo. Nahala! Mau makain yung gusto, di, Lunison tani. Mau isa, o siya imong gusto sa ngalan. Isa nga, ang akong ngalan sa bata rin, Disembre. Sa, ang nga ganina, adlaw, karon kuwanasan, naspulan. Di mo na pwede. Dagang ngalan, mapilian, ari ka Disembre. Pwede. Di na pwede rin. Sa di lagi pwede. Ingon din siya nga. Og dili pa na pwede rin. Anong na may gingalan rin og Agosto? Isa uuro ng day Agosto na na. Disembre ho tadi. Namo na nga bisag Disembre di maningalan, ngalan mo na celebration Agosto sunod Disembre no nga kita. Ha? Muna nga ang balaod magigsoon no, balikan ta. Atong kang Kristo katong moto dili magadali kay bata lagi. Iyon kilatiso na to ng imong big kanang naibla. Pagtan-aw sa bata niya nga ingon ang mama, "Dong, matay kanang imong pangasawa unon." Duda man ko ana, mura man nagdili ikabilin sa kuan balay. But pasabot ba ug mula ko ang bana. Murag kuan ba unsa ka na karon? Pila ra istorya kay ehemplo man. Nagbinyo sila, ay siya, ayaw pagdali-dali doon, kay pasig makakita. Gigamit ang po, ayaw pagdali. Ha, tanawa? Ayaw pagdali. Ngano, meaning nga, basin og mahinayak ka, pagkapangita pa ka, waman kay mahal lagi siya. Kay matod pa nila kay gwapa po lagi. Pa nila, kung sama ng maot, o gwapa man niya, daot nagbatasan siya, kanang batasan. Ato na nagpamangnuan nga usbana dahil kanang batasan. Mga lagi mag-usapon. O niya, og dagway ko no. Usbanay, imong dagway day, kay mo okay, na di man na mausab. Bisa pag, kung siya atong i-make up anak, masubraan to, mura, tagpatay nga gi-make upan. Kay, og mga sawa ka, kinanglan, og imong tan-aw na mao nganong imong manang ipangasawa og imong gipangasawa na balag maot sa uban gwapa na nimo di kay mahubog ka ayara mo gawas nga na maot ni imong asawa nararang hubog sa ingong asawa imbanahan sige laghubog ang kita palahubog ingon Dios ingon yung bana na ulit mang bana kay daghan bang tao kay na may asawa, palahubog! Sige, balik-balik pa. Ulit kang bana siya, batig naong! Di, nagkuha na, nagbinata na. Palahubog! Batig naong! Palahubog! Batig naong! Ingon. Palahubog! Awa na mo, tingong bana. Maro mang bana siya. Hinayon pa niya. Palahubog bitaw. Pero may nalag mahubog.
Kay inig kahubog, inig inom, mahubog, inig katulog, inig kaugma, mawala ang kahubog. Ikaw, batignaw, matulog ka karong gabioda, pagkaugma, inig mata nimo, bisag mo tanaw ka sa amin, bati lang yapog daw. Duwa yun nga, tikwa na. Listen po, no? Ayaw. Kay imo man lang gipangasawa, wapa na to, ha? Bahala tong uban siya. Sigbin man to sa ilang pananaw, pero sa imo birhen. Karon kay gipangasawa man, ay di pagpangasawa, di uli kay basta ginikanan gani before ang ginikan before the parent he left, no? Kanang mopahuway na. Ug na kay kaptangan, bahino na nimo daana sa imong mga bata. Kay moabot ang panahon nga mawala ka, mag-away mo to, kay mangilog man. Mag-inilugay. Ikaw may ginikanan, o mamatay ang ginikanan, ilong tuwapos na, babay, o inahan, o amahan. Ang balaod, nag-ingon, nga ang kamagulangang anak, babae man o laki, mo'y magbuot na dayon siya na isip mo lugar diya sa amahan. Nakaroon, kaya ikaw magulang, pili kag gwapong yuta, samok man ito. Masuko imong igsoon, patyon ka noon, kaya tuon sa kaptangan. Mo na nga, iplastar na daan sa ginikanan, mo ni imo dong, di, maglain na din, no? Arita lain, paglain na. Siyempre, kaya naglain na ay balay, ipahigayonan sa ginikanan. O sa initabo, asos, bago pa gani silang minyo, na may lalaking nagpabuang-buang, gwapo pa puti nga siyang bana, gitaban, wa na isulod ang balay, mingaw pastirana, pag uli, wa na, uli ang bana, wa na diya, balik sa ginikanan, pagbalik sa ginikanan, naghilak, nay, o sa'yo gilakan, ngawa pa mong may bata, nagsakit, dili nay, akong asawa, nilakaw, ni Kuyo Gulaing laki, na nakatugan ako. Isa, buang na ka, ingan bitaw ka nga, dili ka magdali. Tanawa. Buti pasabot, dili magdali, kaya makapangita pa ka. Pagtugon po kang Kristo, kanto mo to! Dili magdali. Nga naman, kay kung magpahinaya ka, wa na Espiritu Santo, Master Tomas din ni Senyor, pabilin ka lang kang Kristo. Managingon sa Proverbio 25:8 ningon, dili ka magmadali-dalion sa pagpanibasok, tingali unya dili ka may balo sa imong pagabuhaton sa katapusan niya na. Dili kuno ta magmadali-dalion sa pagpanibasok kay di unya ta makabalo sa katapusan niya na. Nya na may giingon nga katumuto sa batos pamagas Kristo dili magadali kay do na may Espiritu Santo. Ngano? Si Kristo mga kaigsonan, pag-abot ni Kristo nga nag-ingon na siya nga ang iyang pagkakayag moabot di ay nga dili magpadayon ang iyang pagkakaya kay adunay puli ni Kristo. Biblia ang pulong sa Dios, klaro 14:26 gikas 25 sa Juan. Kini mga butanga, ginasulti ko kaninyong daan. Gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ako ninyo. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mong Espiritu Santo, ang ipalasaman, puli kanako. Kinsay ipadala ni Kristo? Ang Espiritu Santo, puli ka nako. Busa, nyatong wala pa'y puli ni Kristo. Si Kristo pod ang giwali sa tanang dapit. Dili na si Hihuba. Sa Colosas 1:27-28, gibutan sa Dios, ang pagpailangan to kanila sa kadako gayon, sa mga kadagaya, sa himaya, sa mga tinago, alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anak kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. Siya, si Kristo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Kinsa giwali? Si Kristo. Pero mga kaigsunan, tungod kay nagbili naman si Kristo daan nga basig hiyapsan mo sa ngitngit kay ang pagkakahayag dili di ay magapabilin pare siyang yuba laot mong magtingwa sa adlaw niwa nanungkon di na itudlo ang ala niwa
Ayaw, pangitaan ninyo siya ba, samtang ikaplagan pa, kaya moabot nga di na siya kaplagon kung mga lagad ta. Si Kristo na. Si Kristo po, kaya moabot man ang panahon nga di na siya di ay, maghayag, nagbilin po ang mga tinunan. Kinsa man itong nagsulat, nga di na itulo ang ngalan ni Yuba. Si Yuba nag-ingon daw. Si Jeremias nga propeta. Ang nagbilin po, ang tinunan ni Kristo, kamo si Apostol Pablo. Kaya ang sinulat ni Pablo, tinunan ni Kristo, ang sinulat niya, sa 14:37, kung may maghunahuna man, sa unang Korinto 14:37, gingon din kaya ang masinulat ni Apostol Pablo, nagpahayag siya, kung adunay maghunahuna nga siya propeta o may hiyas espirituanon, kinanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo, mo'y kasulat, mo'y usa ka sulat, sugo gikan sa Ginoo. Kada kuno iyang sulat, sugo sa Ginoo, kinsa man ang Ginoo nga mo'y nagsugo, sulata Pablo, sulata. Ingon si Pablo, si Kristo man kuno ang Ginoo. Bang nga mao ang nagsugo ni Pablo? Oo, si Kristo mao ang Ginoo. Kay si Kristo nagingon sa Juan 13:13, nakatawag kamo kanako nga magtutulo og Ginoo, gusto kamo kay mao man kanako. Di siya Pablo nga iyang gingon nga Ginoo ang nagsugo niya nga elhon ang iyang sulat nga sugo sa Ginoo, ang Ginoo demos Kristo. Busa para madali sa Bibliang Katoliko dinhi nato mabasa ang mga pagtugon. Dili man ni ato ning Biblia. Di sila makaingon nga nagtumo-tumo ang PBCM nganong tumo-tumo. Kinsa ang nagpaygayon nini? Nes pasiunaw basaw ko. Sa September 22, 1973, gilusad sa Philippine Bible Society ang maayong balita alang kanimo o sa kabagong hubad sa bagong kasabutan alang sa tanan nga nagagamit sa Binisaya nga sinugbuhanon. Kini gubara bunga sa 5 ka tuig sa hiniusa nga pagbinuligay sa mga Protestante o mga Katoliko diha sa tinuoray nga buhat sa ekumenismo. Kinsay naghulad ani gitambayayungan kini sa mga Protestante o sa mga Katoliko. Siniusa nilang pagbinuligay niini sa paghubad niini pila ka tuig matod pa sa atong na basa nga tungkol o sa kabagong hubad sa bagong kasabutan alang sa tanang gamit niini sa Binisaya kasugban kini hubara bunga sa 5 ka tuig nga hiniusa nga pagbinuligay na tampo-tampo sila. Okay, nagtampo-tampo man PBC ma nagtampo-tampo nga tos Katoliko dili. Nakaron, unsa man ang nakasulat nini kay giwali naman ang wali nga Kristo. Nya moabot man ang panahon nga dili na siya mao ang magpabilin. Mga magapabilin sa pagkakaya. Maning sa unang Korinto 13:9 bijis. Ana gyud og magtuon ta. Pagmingon nga inyo man tumutumo. Nya tumutumo nga kamo may nagkuan na. Oh, diha 13:9 bijis ingon si Pablo. Kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit sa Pablo. Kaya atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na. Katong dili hingpit mawala. Doon na di hingpit nga pabuton. O kung moabot na tong hingpit kato daw dili hingpit mawala, asa to? Katong ila kay ingon man si Pablo. Kauban siya matino nang explikaran kay ang atong kaalam karon og dinasig nga mga mensahe dili pahingpit. May hingpit nga moabot. Naon samang mensahe mga kaigsunan ang gipasabot nga dili pahingpit nga naa kanila pero mawala to. Busa doon ay hingpit nga moabot. Niya sa Hebrehanon, Hebreo 6:1, Hebreo man basta Katoliko, Hebrehanon. Ang Hebrehanon gikan sa Hebreo. Mamunay tawag nila nga pinulungan Hebreo pero ang mga tao Hebrehanon. Gingon niya, busa magpadayon kita. Oh, doon na pa'y pagpadayon. Diya sa hingkod nga pagtulunan. Oh, doon ay pagpadayon sa hingkod nga pagtulunan. O dili ta magpabilin. Oh, doon
Doon ay dili na pabilinan. Sa unang ang-ang, unsang ang-ang sa lubi, pangkog sa imong balay, dili ta magpabilin. Ay magpadenta sa ingon nga pagtulunan. Kung dili ta magpabilin sa unang ang-ang sa minsay nga Kristohanon. Din kwa ang pulong Kristohanon, believers of Christ, dito sa kang Kristo Hanon. Dili Tomas. Kristohanon nga naman nga dili pabilinan. Kaya ganyan siya. Ang minsay na to karon dili higpit. Minsay nga Kristohanon dili pabilinan. Kadto moabot kay higpit mao na to dayon ang imong adaptaron. Awaman sila kasabot. Kay gingon na to kita may tag-iyas panimalay. Di sakop man ta ni tatay ang ato nga man si Master. Di ang iyang mga anak may nasayod sa sulod sa panimalay. Busa unsa man nga minsay nga Kristohanon nga dili pabilinan. Niya unsa matang sa pagka-Kristohanon nga minsay. Roma 10:17. Kinigyapon nga Bibliang Katoliko kag gitambayungan sa mga Protestante. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe. O, tara. O ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Wali di Kristo nga dili pa mauto ang hingpit. Mawala pa to. Sa hiligaynon pa sa unang Korinto 3:19 sa ilong ba kaya nga to ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa hingpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan, mawala daw. Ang ilang kunong wali, hindi pa himpit, pagwali, sang pulong, sang Diyos nga ginbugay sa aton. Kasi ginbugay, gihatag. Pagwali sa pulong sa Diyos. Kung sa man itong pulong sa Diyos, giklaro sa hiligay nun yun, wa na Hebrew. Dritsos o ng Korinto, 3:19, Roma 17, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios nagaabot na hanungod pagi sa pagwali kay Kristo Jesus, kay Hesus Kristo. Ang pagwali sa pulong sa Dios mao di ay ang giingog di hipit. Wali kang Kristo kita nigingon walaon. Mo to nga dunay puli. Pagpuli Espiritu Santo na din mga kaigsonan. Ito dalion. Na karon kung ang tao magpabilin na pod kang Kristo sama kang Giba alaot mo na nagtingwa na ba no 1 Corinthians chapter 15 verse 19 if in this life only we have hope in Christ we are all of men most miserable kung ang atong paglaom magpabilin ni inilang kinabuhi kang Kristo makaluluoy ta sa tanang mga tao miserable sa paghubad rin. Kita ba takos pagkakaluyan? Pero sa Biblia Katoliko, mauni siya ang pagklaro pod nga gingon. Kung ingon ang Biblia, kung ang atong paglaom kang Kristo anyara ning kinabuhian nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Ngano man kung atong paglaom kang Kristo ra ning kinabuhian? Doon na may laing paglaom. Katupuli ni Kristo ang Espiritu Santo. Na pinaginining Biblia na dagang Biblia ang pulong ang buhing pulong. Kung basahon nimo mga kaigsonan kadtong unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 19 unsa na ang pahayag ingon na niini ang nakasulat. Yaw? O kung ang atong paglaom kang Kristo ana labang nining kinabuhi karon kita ang labing alaot sa tanang binuhat. Oh. Sa panahon kang Yuba, di na alagaron, alaot ka. Imong tingwaon, Dios man to. Wa man sila kibong ang programa sa giunaog na. Mong alaot ka kung ang imong paglaom sa kinabuhi diya na kang Kristo. Nga naman,
nga ang imong paglaom kung diha ra sa kinabuhi kang Kristo makaluoy ka, gitugo na bitaw. Dili ka makadali ka tumuto sa batos pamagang. Muratos anak naging na sinandong ay pagdali-dali. Ayaw pagdali anak pagbasawa kay iyang nakita kilatisom ng karon ano may kilatisay. Pagbuot naman bata pa kayo adto nag-asa yung gilikanan matagbaw na sunod-sunod sa bata. Kay di nimo sundon asayo pa 14 pa, 13 pa, o nadalaga na, nagburos na. Oh, pero sa una, dili makabuot. Kay mangonsulta pa, o di ang mga ginikanan sana, kay palahubog man, hungit-hungitan pa. Bisitahan una ang amahan, kay bubilit tong amahan, may usap, sukta na, kay buutan na, kay gipainom akong tuba. Tuba rin katapat, awa na, buutan na. Oh. Ay, sukta gina. Kada ko anoy. Inon sa noy to ba noy? Ingon din sa ay kini maayo ni ko ano na kanang sana. Makatabang ni, tabang din kay inom to ba ngila ano po di batasan. Pero ang atong topic ana diskarte ba. Mo na nga tungod kay ang kanang kinabuhi makaluluoy man ta kung diha rata kang Kristo maglaom kay doon na niya city size apan gipaygawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu og dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalugdan doon na bag-ong kinabuhi nga pag-alagad diha sa espiritu kay sa una magkigsunan ang bagong kinabuhi, napod kang Kristo. Unang Korinto 5:17. Tugbang-tugbang muna. 5:17 nag-ingon ang Biblia. Unang Korinto, saan na ni? Ang Biblia magkaigsuran, tugbang-tugbang muna. No? Pag magtugbang-tugbang na kanang ukon ang basta ang kabakuhan na to gikan sa kang Hiuba bag-o dito kang Kristo unya ang sistema pag-abot diha sa atong Ginoong Hesukristo bag-o na siyang binuhat. Itong tanawon sa mga kingsonan para kung ano ning labi na kay ngit o dara 5:17 busa ko ng tao anak ang Kristo siya bag-o nang binuhat pero kay gikan man sa kang Hiuba di pag-una dito kang Kristo na kagitgitan mo tong Hiuba alaot kang Kristo kay maalaot daw po mo to nga nag-ingon ang Biblia apang gipahigawas na kita karon sa bag-una nga kang Kristo gipahigawas na kita karon tiban ang tatong istorya apang gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa ulipon kanato aron mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu asa ta mag-alagad sa bag-ong kinabuhi sa espiritu dili na pud adto kang Kristo kay makaluoy man ta kung magpabilin sa espiritu ta na mag-alagad unsang espiritu ikaduhang pagbasa nato dinhi sa Roma city size pero ang Biblia nga atong basahon ang pulong sa Dios giklaro dinhi nag-ingon ang Roma city size gipayag apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuhan nga nag-ulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa pagsunod sa suwan. O, na sa Espiritu Santo. Muna, aron masahin po ta, nang Pedro din 1:12, may mga gikasangkapan. Iyon, o kanila,
Gipaday nga dili sila kaugalingon kundi kaninyo. Na nag-alagad sila diya sa mga butang. Karon, gipahibalo na kanyo pinagi sa mga tao nga nagawali kaninyo sa may balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan nini ang mga malda na andoy sa pagsuno. O di klaro. May mga tao din nga nagwali sa Espiritu Santo. Busa, kita karon ang katumanan mga kaigsunan. Di karon kay naa naman ta mao nga obligasyon nato kay nag-ingon si Master kanang Biblia nga Ecclesiastes 1:9 nga ang namao kaniadto mamaugma, history merely repeats itself. Ang namao kaniadto mamaugma, husto kuno na mao kay husto man sa una mga kaigsunan sa karon ato ikumpara. Kapila tatawagon ni Master aron mo atubang. Diba, tulo. Marso 10 in honor of Princess Liberty Union. December 29 in honor of Master Tomas D. Union. Gipunan niya sa wala pa siyang polay. Siya sa ulugan niyo ang Agosto 19, spiritual birthday celebration. Kaya katudi ang December, material lugar to. Adi, atong gisaulog kay mao may kabubuton. Mao ni atas Agosto. Na sa unang panahon kapila pa paalagaron patubangon sa panahong Israel. Amos 4:12 gingon. Busa mo kini ang pagabuhaton ko kanimo o balay sa Israel. Og tungod kay kini buhaton ko kanimo pangandam sa imong pagatubang sa imong Dios o Israel. Di dunay pagpangatubang ang katawhan sa Dios nga Israel dito sa ilang Dios nga mao si Jehova. Pero kung moatubang man mga kaigsunan, dili nga moatubang ka dito nga walay dala. O kapila ba moatubang niya sa 3:15, 14 nato isugod, 23, 14 ngadto sa 17. Unsay gingon? Makatulo sa usa ka tuig magapista ikaw ala kadako. Diba sa una, pista celebration. Diba nay arko dako diya sa karsada sa una, tinon na dili. Ato bang magkonferensya ta sa una, nay arko. Tinuod? Oh. Inig abot pod kang princess. Pista in honor of Princess Liberty Union. O di sa ato pa kini di ang tigom-tigom gitawag ni Master og pista. Nag-ingon ang Biblia sa Gisgutan sa 23:14 makatulo sa usa ka tuig magapista ikaw alang nako. Di sa usa ka tuig nila dunay tulo nga gihugna ato apod usa ka tuig tulo. Tod kay sa Espiritu Santo man ang gipili Disyembre, Agosto ug ang Marso. Kaya gingon ang makatulo sa usa ka tuig magapista ikaw alang kanako. Ang pista sa mga tinapay nga walay libanora pagabantayan mo. 7 ka adlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay libanora. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga tinudlo sulod sa bulan sa Apib. Kay nini migula kagikan sa Epto ug walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa tubangan ko. Ug ang pista sa ani ang mga inunahang bunga sa mga paghago ay mong gipuga sa uma ug ang pista sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig kung ikaw magtigom sa imong kagot ug uma. Makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga si Jehova. Di katong mga abot sa yuta baok nga ato pod pagpangandam sa manok nay amot nay halad unsa pa uban sa lamas. Pero nay uban pod nga manok ray gatag wa poy lamas, nay uban lamas ra butang hina. Kay og individual na ikaw lugar to, ikaw magkaon na to. Amo nay nagkaon-kaon ka karon og walay lamas. Unya ang manok lamasan. Unya manok way lamas, nagkaon lagi ka. Nag-adobo ka nga walay lamas. Dapat kay lamas rampod, wa ko'y manok. Nagkaon-kaon kag lamas, murag Bombay. Piling magkunong Bombay og lamas.
Mo na nga pangandaman ginato na mga kaigsunan. Remind lang na. Unya sa Biblia mga kaigsunan, obligasyon po nato nga mo man ang resulta sa inyong hatag bitaw. Munang uban nga unsa to ka tinuod tong report nako nga dunay nibalhin kay ang kwarta kuno wala kuno gamita. Wala kuno itukod. Nya murag nanuhito ba og kada bitaw manuhito kay pwede man nag-iulit nako tong kwarta ninyo. Bisag nagasto na. Pila ba tong kwarta? Na nibalhin kuno dito na ni walang patawad. Wa man tan-aw karon ha. Mao nga tan-awa ninyo ang sulod dayon na hangad-hangad pod ining sunod. Nigbutang ni master. Og yun sa paggamit ang inyong kwarta. Kay nagtukod buta dito sa Claveria og Mother Chapter. Kay ang chapter house ato kang ilaman ni Joy Montisilio Virgin. Kay tistingan na tong tawag dito sa Lanisi. Monhi man tong tao diri nga si Boy Binlot og nakaabot na. Kay ako tong kuan diri pakita og itagaan to namang plite dito para motambong. Naghatag siya donar sa yuta dito gibutang dito kay kung may panahon pa dito ang mga Claveria magtigom og mag-ato dito gibutangan dito dirty kitchen para dito ta. Doon ay proper nga kuan. Pag wala may dito, pwede dito sa inyo ha. Pero inigtigom tawag bungtod lang noon to. Kaya mo ba niingon nga gamit ko ng kwarta? Nag-loan ko anto, GSIS o pag-ibig. Nigsuldo na ko kaltas. Ang kwarta diri mo ni. Apil na kong tabang ganyan ni gikuha ko tong 45,000 dito rahuluga dito sa ilan ko na basta na ba ikaw o si Salomon pa ko o si Master si David akwaon ra ba nga mga kantidad dito sa mga tao kay nag-alagan mo Dios. Busa di ta mag sigig sunod-sunod pag-unaw na mag-awat-awat anang uban. Tambag nang na magkigsunan. Kaya usahaw na to pagkahuman sa palas nga mabuknaw man to kay ikaw na mayroon ng nagsulti ana. Hopefully, labi na sa mga palace guard, mga chapter president nga wala na sa atong una-una. Og naa gani ingon ana imong ibutang wa magbuga magsintro og imong gisintro nga og si Master pa ko ba Dios imo di kong tinuntuhan nga Dios man ko dili ko Dios ayaw pag tinunto og nag-isip ka nga ako magduot og di ka gusto kinsa imong ipabaraw dili sige nya matigom ka nimo mga tawo ningkamot nga itang pagpadaghan mo gani ang mga chapter president akong gipakuan gyud nga magbaton sila radio station nga sila mag-abaga kung doon na ilang mga bata nga mag-arang-arangan na kaysa to dito, tampuhan nila. Ako pa ganing negosyiton nga ang mga palace guard nanay tigom ilang kwarta. Kay mag-open sila radio station o dili hasta ang mga mananagat mag-angkon sila o kaysa tong na mga bata na to mga abroad magtigom sila mag-angkon sila istasyonan para ila kay bulahan na lang silang pag-abroad, sige panarbaho sila, wapa sila sangyaw dito na pinagi namo ang abot sa pagwali kung makamimbro gumikan sa inyong kwarta sa pagmamati sa mga tao sa radyo. Kay kung di ra bata magwali magigsunan, ingon ni Master. Dili ra ba ko mangita o pilay abot sa inyong uma. Daghan ba mo kwarta? Dako ba mo uma? Ang akong pangitaon, pila ba kabuk ang inyong membro? Mao na mga iglesia. Kay sa 9:16 sa Roma, sa unang Korinto, doon siya Pablo. Kay kung ginawali ko man ang maayong balita, kiniwala maghatag ka nako sa hinungdan sa pagpasigan mo. Kay mapugos man gid ako sa pagbuhat nini, ingon nga akong katungdanan. Alaon ako kung dili ko iwali ang maayong balita. Pag-abot sa balaod sa misyon, number 1,
sa pahinaono gyapon page 1. Unsay gingon? Mga balaod sa misyon. Pagbasahon mo sa di pa ang mga mabasa dahil uluhan. Mga balaod sa verse 13. Nga gipakanaog ngadto sa tanan nga mga misyonaryo o misyonarya o mga membro. Unsa niya? Number 1, pagmantala sa ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo kang kinsa siya mao ang nagatulo sa tanang mga butang o sa pulong sa Dios. Nagmantala ba mo? Iparehas atong bunibasar nga nagkuluban sila kay uban nagkuluban po. Siya humana kuno siya pangoon kuno niyang membro hilas ni tawana ba. Di na pa kuno sila magmisyon kay humana. Pabuyag lang. Ang say humana. Ingos mastero ang akong bulaton humana. Tinud dili. Ang inyo wala pa. Saban buhat kini at kiat na unsa nang buhat nga makapaluwas. Iyo sa puswalo kundi ko iwali ang mayong balita alaon ako. Di alaon. Kay nga naman sa Roma 1:17 mga kaigsoon. Unsay gingon? Kay diha sa mayong balita gipadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi niini nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sumala sa nisulat nga nagayon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Nabuhi ta pinaagi sa pagtuo. Pero matod pa sa Santiago 2:19. Unsay gingon? Patay ang pagtuo nga walay binuhatan. Faith without work also is dead. Patay kuno ang pagtuo nga walay mga buhat. Busa kung mutuo ta, bantayan ta, kay ang kanang makasuhan buhat na sa pagbantay. Muna nga, gisgutan nga, muna, wali. Kay os master, di kay moadto din ang uban dito kang Pedroso kay ang wali ko no matod pa atong nibulag na kisingan aning hulot gani tumbok kisingan na to Tokiro atong buhok no hulot man gina na ituyon pero kang ato galing pagtuon nagkulot-kulot na wa na nikulot-kulot na kung siya tama sa Agosto kay di na ko no maristro. Tama na kung natas Agosto. Agosto naman ba? Nawaraw. Kasi nagpropesya to. Wow, baya. 19, pila na lay kuwag para matapos ang Agosto. Tama na kung sa Agosto. Tinod na, dili. Ilang ingon, Katunga makadungog. Sikig pangagni kay adto kuno kang Pedroso. Kay naman ko na'y pangantihan dito, sing-sing, mangayo kuno ka. Nawa makaili sa motor. Sing-sing nga pangantihan. Ako lang Pedroso. Mutungha ang motor. Na, kano sa pa mo na ipanganti? Tanawra? Huwag nga ni mag-release si Master, pangariba ba? Palabaw ba? Muna mga kaigsonan. Mao, nga, sa panahon sa dunay obligasyon nato nga binulan kay ang trabaho nato mga kaigsonan daan pa sa panahon na ang balay sa Dios liki na mangliki ganito sa unap ayuhon kung atong basahon dinhi niyo 12:1 sa ikaduhang Yo. 12:1. Sa ikapito ka tuig ni Hiho, si Hihuas nahimong hari sa sulod sa kapatan katuig siya naghari sa Jerusalem.
ug ang ngalan sa iyang inahan maoy si Bia nga taga Beersheba 2, ug si Hiwas nagpadayon sa pagbuhat kun unsay matarong sa mga mata niuba sa tanan iyang adlaw nga si Huyada nga saserdote nagtudlo kaniya. Ang hatag-as nga madapit lamang ang wala mahanaw, ang katawhan na naghalad pagyapon o naghimog gipaaso nga halad sa hatag-as nga mga dapit. Pabiyaan man to pero nagtuman. Ang punto lang itong kaon. O si Huwas mingon sa mga saserdote. Ang tanang salapi alang sa balaang mga halad nga gidala sa balay niyo ba? Idunay salapi ug halad nga gidala sa balay niyo ba? Ang salapi nga gitasal sa matag usa. O, dunay mga tasal-tasal ba? Kuta. Ang salapi alang sa mga kalag sumala sa pagbanabana sa bili sa tagsa-tagsa. Ang tanang salapi nga nagagkan sa kasing-kasing sa matag usa aron dad-on sa balay niyo ba? 5. Ipakuha sa mga saserdote ang ilang kaugalingon sa matag usa gikan sa ilang kaila o sa ilang bahin. Ipaayo nila ang mga liki sa balay bisan diin nga makaplagan ang liki. Katong balay sa Dios sa una ug diliki man to ipaayo. Tanaw ra ha liki. Kini bitaw unya ang sistema mga kaigsunan ang Biblia nagapamatuod ikaduhang Kronikas badlitan ko rin wala sa 22:5 no ikaduhang Kronikas ako sa basahon ang pagtukod nila sa balay sa una sa Dios makigsunan ginindot na 22:5 gingon. Unang Kronikas, no? Dili dito ikaduha. Ang punto makuha nato kay ang namaw kanato mamauman ugma 22:5 na. Mingon si David, batan-on pa ang akong anak nga si Salomon. Ang atong ibasa ang pulong sa Dios. Mingon si David, batan-on pa ang akong anak nga si Salomon. Ug wala pa siya kasinatian. Kinahanglan nga ang templo nga tukuron alang sa Ginoo matahom gayon ug mabantog sa tibok kalibutan. Pangandaman ko gayud kini. Busag andam ni David ang iyang mga materialis una siya mamatay. Sa pagpaulay ni Master ingon, kamunaon niya ang mag-usab nining palas. Ako man anak ni Master. Busa gipahigayon nato kay atong nabasa nga ang balay sa Dios matahom. Mao ni nga do na gani ako sa tinuod lang di man ta kuan mga Kristiyan pero ang nag-design aning yes gawas kini ba kini. Gawas ani ha. Kay ang mga panday man ato sila si Bako, Crusoe. No? Itong uban pang mga panday, si Sinto, sila si Anyos nga magdukot yun diri, uban pang mga panday, no? Isa itong mga panday. Jimmy Alcala, naghato sila diri. Painflo lang ta. Kay mahurot mo itong ngalan-ngalan itong mga panday. Mga Palace Guard, itong mga kauban ni Loloy, mga apelido o Garhas, uban sila sa pagtabang diri. Kinsa pa tong mga panday. Pasalamat ko ninyo o ikaduha. Inyo yung obligasyon ay nagtuo man mo ni Master. Kay mo ni niya pagkuan si Nonoy Perolino nakasugod wala man tiwas kay ambot kay naman kunoy diferensya siyang bata. Walay question basta tinuod lang. Kay ang diferensya diha og kuan, ako dili ko Ginoo pero paninglan ta. Maningil ra man as Master.
Nay, bation na to sa sulod sa tong pamilya. Wala pa ta maghuna-huna. Nasa unang Korinto 2:11. 2:10. Akong basaw na. Unang Korinto 2:10. Unsay giingon? Ingon nini ang atong mabasa sa Biblia. 9. Apan ingon sa inyo sulat, ang wala makita sa mata, wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ni mosantop sa una-una, ang gitagana sa Diyos alang kanila nga nahigugma kaniya. Wa kuno makita sa imong mga mata, wala mosantop sa imong, wala madungog sa imong dalunggan, wala daw mosantop sa imong una-una, pero may gitagana ang Diyos alang kaninyo nga nahigugma kaniya. Sa ato pa may ganti ta. Pero nasayod po ng Diyos, og unsa nang inyong una-una, alibay ba nga alibay? Kay nag-ingon ra ba ko? Kamo nga mga panday, kay kung ato gyud nga iyo, silduhan mo, ang kwarta na to, di ra igo, kay kapinras 1 million. Pagbalay ko no, pagbuhat ganing CR, ayuhan CR. Igon pang abi, ang iyang balay dito ni abi ba nga inam ni Ramil Kisimundo. Isya kadang ako Reverend gamay ganito. Apit na. Ang gasto na ko Reverend 800,000 at 200 na lang mag 1 million. Aron mo makakuan ato murag si abi man nagtingan dani. Nagkuan naman god di na maela si dari. Kung tinuod tong giingon ni Abe, kay naman giangkon nga amot pa sa kanang koleksyon, ay 500 kaysa Hingoog, kang Mario 500, kang Rone 500, ako 500, o say malipat ko pagatag, bakapan nga ito ni Rone. Sa ato pa, 2,000 man ang pangayo dito sa FM sa Hingoog. Way labot sa koleksyon. Di na tamag, una-una, dahil may uban nga, katong na yung koleksyon bitaw, nasuko, ila pa ko nung giitsa pa yun ang 50 piso ng teto, o niya 50 pa to. So, wala na yung kwarta. Mga kaigsunan, ayaw paghatag, bukit yung buto mo kay kwarta, wa man kapugsa, baya naman, nag-ingong kag walay kwarta, wa pa ka mag-misyon. Akong giingnan ang mga nagkoleksyon. Ayaw dawata, iuli. Ilista lang ang ngalan, kaya itong timanaan. Di ta kasabot. Pag wala, dili na dagang sulti. Pero ako bang kolektor, mulabay na lang din kay kinaiyaman nila. Si Master Ramay mo panas ninyo. Muwala ba og sa chok pa mo nga gisulat sa pisara, panason mo. Yan, yaman mo sa Pilipinas, nagpuyo. Di, og panason mo, di mo na yung gitawag og Pilipanas. Ayaw ikasuko. Igno lang nga, wa na may lain. Na, nihatag man ka. Mo man to sa Biblia bitaw nga, maghatag ka sa kinasing-kasing. Baliban lang ko. Wala pa ko karon. Pagka, Sister, pasensya sa ha. Pagkasunod og naana, di mo na po imong ihatag. Ako lang remind tong bata ni Cesar kay Jose Maapiki. Dumdumon og unsa to kay magkoleksyon, ihatag kay para tapal na yon. Atong miaging bulan si Cesar naghatag to og 10,000. Pagpalit sa 10,000 kini nga tiles ra. Kini sa haligi. Kaya nikaabot naman nga kulang. Tanawan ko niyo, gi-extension. Unya. Dari rataman. Pag-abot diri ni kabuntag kay tan-awon man ako. Matay mo mandar man sa una-una na si Master to ingon nga butangig lit. Pabutangan ko nog ngalan niya. Diha. Diha tanang ibabaw na ba? Kay ngalan nga nay logo. Pangalan ni Master kanang isa tong mukuha sa balaod sa misyon, katong balaod sa misyon nato sa una mao man to.
Pero dagang sayop nga mga kuan na to, giayo na to kay para mapormal ang maong basahon. Giayo na nato, iwagi ra gud. O kini dili ni duwa-duwa nga pagka kuan na. Giayo ang dagway ni Master. Corona si Master nga giayo nga color para dito ingnon sa una nga napikat ang mata to, hinawayon tong sabadista si Unico, si Puy Kitsato. Katong sa sabadista pa sa una. Nag-ingon ang Biblia, diri gibutangan ang imong mga mata makakita sari sa iyang katahom ug sila makalaktaw o sa kayuta nga tuwa sa layo. Gibutangan din Proverbio 25:5 ngun sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka kalagag yuhaw. Mao man ang mayong balita nga gikan sa yuta. Unsa ang mayong balita gikan sa yuta? Ang imong mga mata makalantaw sa yuta nga tuwa sa layo sa hari. Si hari, si Master. Na ang balaod diri sa compound o sa panahon sa eleksyon, gikarga nato ang balaod ni Master para dili makakuan. Gi-xerox nato ang original, makita ang pirma ni Master pod. Nya napod sa una sa panahon na si Atty. Rodriguez nagluod, si Atty. Ubay-Ubay sa panahon sa Disyembre og naapod si Atty. Ropos nga mao'y nagtukod sa bamin ngano ato man ang tuwan kay aron og nay magyubit-yubit, ikaw na lang magyubit-yubit o gani ang abogado nagrespeto, nagluhod man gani kang Master nag-amin nya kamo na hinoon magamit na siya ba nga rason-rason ba ya kini nga lugo makita unya na diha na nadugay man lagi kay ang uban akong giingnan ang mga panday imbis doon la pag Agosto di sirit man noon may pen sige na lang Agosto ba 18 kay pag abot sa 18 o sa 17 nga doon na nidaghan man ang mga panday aboy no kasi no trabaho kay giingnan ako dili putlon ang inyong trabaho pero maghatod mo sa inyong kagawang lawas dinhi sa inyong presensya ihatod ibahin ninyo para sa kang Master. Nagtuo magkataana. Na pag-abot na ko diri. Sige kung sudo, hapit na mo. Human naman ta na. Dugay ra. Akong ipataurag kanupi sa portahan. Pagtaod sa kanupi, ingon man nga pabutangan, magsugo man nga butangan decoration. Pagbitayan yung kabilya dito. Unya gitaon na nga simento nga murag kahoy di mo na edikpintal na murang nagkahoy lugar ga dekorasyon na pag abot na pud nig sayos buntag di na po ganahan ingon man mo tunglas nga ingos si Master giti nagbuot kay ingon man pamutangig ngalan ingko nga butangan ka nagngal ingko butang nga ngalan unsa maka ibutang kay mabak dani man ako ibutang unta iko wa man diha kaysa daan pa sa una nga butangan unta nako diha PBCM Palas o di Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated na unsa man nga wala man sa design ana daan disenyo pag-abot po diri sa o man nga pabutangan mo nya namay ni Mando sa imong una nga butangi o kuan haligi dito ipabarog dito, di pagbarog na, di ingon na skroso nga ato lang ibuhos reverend di ningon ko nga kadaghan na mas kabilya basta buhos dagko kay kabilya 16 no ingon ko nga 16 mm ba 16 mm ning ko ayaw ibim lang pare kadako sa ligi dito pag bim din ato aya diyon butangig kabilya dawel halublaka lang dayon o sa dayon pan aron di kayo dako og gasto o di gihalublak din na dito pag halublak na nang haligi kana ingon na po dayon nga unsa man nga mura mag akong tan-aw pareha sa kuan ba nga pista bitaw nga welcome ikustos og napay plano ani kay magtukod kag building ana si Hobay pod apil gyapon dire ila si Abinuha kinsa to di mangalan ay lang kakuara kay malipat ta pagkuan na po dayon ikamatay og nay engineer ani sumpay man ni kay daan man ni ikuan sus kay niingon na po una
Sa man niya ni pag ingon man ang una-una. Butangi o kuan. Kini ni ang si tawag ani. Bim. Isumpay sa haligi dito. Di nana dito. Pakut-kuta po nako. Kut-kuta kurso. Kut-kuta. Di gikut-kut. Sumpay din to. Di nasumpay na. Paghangad na po nako. Wa may atop. Ko atopi kurso. Asa mang atop dito pa ingon. Inunot. Si ato lagi anak. Na kini na ba sa order na ang sinana sa Union Steel. Kaya kung mapalit ka anang daplin, kag 3 months daw mo feed na. O tinuot to magbakak, kay orderon man na. 50 years pa kuno usa molubad ng iyang sin. Sa iya lang dili mo kagison, sa iya lang normal sa tupa. Kuan di kaayo. Na pag sunod na pod, ingon naman po nga pabutangan o kanupi mo nang ingon ana na ang forma. Di akong ginsakan. Di. Ako di nagsugo nga pamuldingan na. Hasta taliwala nga ipalapos ang haligi dito mo gimaw. Na. Padong dito. Kanya unsa man. Mangutanan ko ninyo makigsunan. Nindot dili. Ha? Oh, muuligin na. Nga. Kay inig magtukod na puta, makatigom na puta sunod. Dili pa ka musulod sa palas, mag-agikag dagkong haligi. Dili ba, haligi na, palibot. Kay ngano, basta mag-isgot tag palas, gi-apply na to ang bag-o o ang daan. Unsa man, kanang ingon na ng kanupi nga na bitay-bitay, di ba binag-o na, di naskaraan, pabitay-bitay, unsa may pulos anak. Di ba gagasto-gasto ka lang, kwarta mo na. Nga imo lang ibitay-bitay na, pero pag mabitay na inigtan-aw nimo, maghuna-una ka, makaingon po kag may kay nahuna-hunaan po. Di si master gyapon. Pag imo daan sa karaan. Basta palas di sa ato pa palibot daghan kay haligi diha. Usa din ka mosulod dito sa palas. Tilis lugar kay bali ba ana? Dito palibot. Muna nga ang Biblia nagpamatuod nga aduna gyud pag-ayo sa blessings bisag niliki. Diha kay nasayop man pagbahin. Kay ang pagbahin na may dako mga 4 tetong nabilin o 3 ba to? At 3 man tayo nga na ikaw nga maayo nang ta Diyos pag ako manghinul-hinulon. Sabi nga si Master, diri man dapat si Master. Si dili si Master o na kay listen man pagba. Gusto. Ato lang i-prepare na ano. Pero unya na ining kuan kay mag istorya pug ta i-plaster lang dito da siguro kay basta alas 6 iyahan na ni Master mo sobra bas alas 6 kay mag istorya pug ta. Dadi kay ako daan makonsensya ta kay atong balay do tagsa-tagsa gipadako unya ang si Master nga nagatag og grasya disgrasya lugar iyang balay. Muna nga mahumani naisuga daani kining kanupi kining arko upat kabok dito nga magdungaw magsiga padung sa litra unya dito sa ibabaw na dagkong suga nga lingin dito diri naisuga diha sa kanupi tagduha unong tanan hasta skilid unya inig mahumana possibly December kompleto na. Kaya ako pa ganing ginahon na basta na kwarta kuralon pa nako dari diri. Ik-oning plug diri. Atong plug na kuwang diri ra na siya ibutang. Kay naapiki mas panahon. Ik-oni sa kural pareha sa Lunita sa Kang Rizal nga sa akada poste ani dagko masuga ani palibot ani kay exclusive
Pagabot sa kuan, ang pagsulod na nato dito, ang mga sinilas nato, diri ra gyud. Tama na. Gawas sa kuanan lang nato nga gikonsiderahan kay maglahong man ni Master, pero pag magsulod ta dito, dire magtiniil padung dito. Na kung naana diri nga gwapo na pud nga kural, pins ni Master dire. Igon dire. Palibot dito. Una nga atong ginindot para ang mga bisita kita mismo. Kung manaway ganita, away nada. Pero ni believe ka nga imong giuna-una nga ginindutan ka, murag gamay tanaw pero ining sulod nimo. Og imo ning balay. Hay kayo ka. Daghang maglingi kay moingon nga kuyawa gud nang tunghan na artik ayo haligi siyang balay di ko kaayo niya gikuan pa gyud. Nga imo kunuhay tong tindahan. Dito ta mo palit kay ang ilaman ato nga dala survey ba. Muna nga ako makapresentar ginhawaran ako nga di natuman katong sa una. Sa una na mga bisita, mga ayaan ni Ramel, nakakitag milagro nga ni ginhawa si Master kay Opman ang kuan dito sa taas pagibutang. Nya ang iyang kini ang bandera kay wa may electric fan. Ano man nga nagbuka-buka, di ba, abe? Nag-ingon tong mga parintin ninyo dito. Parintis si mong bana. Dito sa Master. Naiuban, tanaw, sa mangin ko, walay schedule. Kaya nga mauwaw ta, inig sulod pa lang nila. Kaya kung gusto pwede man patanawon, basta magputi sila. Kaya willing man, kaya basig bilagruhan po sila, di man membro. Dili, mako pasulod dito, kaya mauwaw ta, kaya alcoba pa lang daan, ang gibitay. Pwedeng paningkamot ni Madam Gaga, tawgon sila Cruzo, si Anyos, ipaayo tong alcoba dito. Kato sa una, tong stage siri, kanang gibutangan ni Master, dili mo na sa inyong kwarta, amo to. Kay stage mo to na mo para wali. Unya, ang iyang chandelier nga gikuan ni Master na, 26 mil na, apit mag 27. Unya, ang iyang kanang murag adlaw nga gibutangan 16,000 hapit mag 17. Mana siya nga atong gikuan. Na inigabot sa Disyembre na hinay-hinay mo na nga kinahanglan makigsunan maghatag binulan. Kay sa Biblia maghatag walay bugto basaon ko sa basaon nato sa Biblia dinhi sa 6:8 sa Esdras nagingon. Kung gipagula ko ang usa ka mando kun unsa inyong boto nining mga ansyano sa Hudiyo sa pagtukod pag-usab niya ng balay sa Dios. O doon na yung pagtukod pag-usab. Muna nga nakatukod na ta, pero doon na din pagtukod pag-usab sa balay sa Dios. Unya unsa day tugon? Balikon ko. Patalingugan na to makigsunan. Unsa na? Ato ning pamation kay aron makasabot ta anong namay binulan og katong naay ika binulan. Og ginagmay basta naay ikahatag. Nya og gipagula ko ang usa ka mando kun unsa inyong buhaton niining mga ansyano sa Maudyo sa pagtukod pag-usab niya ng balay sa Dios o gikan sa harianong tipiganan sa bahandi sa buhis sa unahan sa suba. Ang galastuhon ipahatag. Balay sa Dios ha? Ang galastuhon ipahatag. Unyaon sa dayon. Ang galastuhon ipahatag sa walay langan nga walay hunong ngadto nining mga tao nga lig-on og lawas. Og mga senior citizen na kay doon na may kuan, medyo ni out. Pero sa una gipropesya ni Master, moabot na ba ang panahon nga kamo nga mga tigulang makadawat mong pensyon? Abi nato nga, ang sundalo raman ay pensyon. So sa una gamay pa ko, mao din to nga gipakuan tong mga sundalo sa una nga nakaapil sa panahon sa Amerikano. Sus kay tinuod man karon na may inyong 3 months tag 5,000. Di may nalaganig makagahin mong 200.
Napoy uban nakadawat kay hinabang to pero gil location man to giingon din nga bunggong ibalhin unta to katong mga nasunugan, ibalhin mo sa playa, ibabaw sa playa. Ako gipahit kay di man nila ihatag kay materialis iko ayaw pag materialis gibutang man nga nakabalay na naasa man to iko ihatag lang ng kwarta kay sila ray magpaigo ana ug asa nila na ipahigayon niya kay basta kwarta sa gobyerno kunuhay resibuhan ba nga doon ay uban naghatag og sa kalibo na uban naghatag og 2,000 pila ra pud to kabok ang uban ningon nga di manggod kay pangitaan mong resibo na nga naman to naghatag og uban ay na pagbalibad igna nga wa ka magunahuna no paggunahuna pud taon mga kaigsunan okay ngano dili ra ba na ako na kinsa man kuno ng garbo nga ato man na napoy uban wa pa nako matawag. Pasalamat po ko ni Damas Joseph diri. Joseph. Oo. Muntan na ron ako nimo kay atong tawagon to kinsa tong tawana nagingon. Nagigasto nako ang kwarta kay kanang tawana og manabi po nag otro mudako man na di na hinamohatag ang mga tao. Unya nanabi nga gasto kwarta pero tanaw lista why marka dito. Pero naamay nagdiskumpiyado ang inyo ra bang hatag uban 1,000 ra 2,000 ra taman. Ana, layo ra na sa kang luloy ligutom. Nagpa-alkansi siya dito kang turitira. Kay bidding kay sa tong Luis bidding may makadaog. Ay lang yung gipausan para makadaog. Ako gingnan nga padaga. Kay maghatag siya 20,000 ang iya. Pero napay sulti. Ang bradrone permanente. Unya, kinsa pa to uban, was bradroni kay may trabaho lagi po. Ang uban pong mangwali na permanente. Ang ilang serbisyo wali. Muunay po sila gani sa paghatag, hinabang sa wali. Nakitaon ninyo. Unya dayon, usa sa mangwali, Brancisar. Akong igsuon, pipi. 40 tong ilaha. Ng kuling, nya, baligya ko no tong ilang yuta dito kay dako magyuta sibo kay nasama ko na kay gilog-ilog pos mga parinte. Modonar ko no na pud siya otro na atong paaboto. Ya si akong mga pag-umangkon pud uban. Klase Carmel. Di sa to pa wala na mapili nato. Di na ta makaingon nga kameraman. Pero di man mo maguna-una ana. Di kay nagsunod-sunod ta sa nag-istorya-istorya tag dili mao. Mao nga pasalamat ta nga naapod ni ingon ani kay ang katong uban nga busy pod. Mao nga balikan akong mga panday nga pasalamat ko ninyo si Master ay magtan-aw pod ninyo. Ako gisugos dodong kay mayong putos dodong mo kuan bantugan nga gipakanupihan pag ginako ang kuan ani. Kining arko na walang mahuman. Amo na nga ilabihang gastuhan na to sa inyong kwarta mga kigsunan. Mahimutan niya ang uban gikuwangan na to tungkuan kay gipalit na to og bandera para mapla. Pasalamat po ta sa kang amay paglinawan yang asawa si Rowena kay ato ipatahi po to sa ubang nga mananahi. Busy man kuno. Doon na po atong manahi ayon ta sa una si ano sa tayo apelido ato? Jenny Cano. Tamal gid diferensya kay na kuan man na pandol ni orang napiang wala pa kay play. Ya diretso murag nahurot naman niya kuan ang flag pero wara maning nabag-o pakuan sa bandera murag kuan nahayag na ang palas. No? Pero timan-an na to mga kaigsunan nga katong atong kanang mga balaod ni Master na kani dili ninyo sabtan kay naay uban nga mga membro nga murag ilang gibalik tong sa unang panahon mangutana gyud mo mangutana ta og naay mga kiyaw reverend sa to katino na dili po nato pasubraan kung ato mang tawagon to sila para istoryahan nga ayaw pagsulti ana
Tanaw pud uroy, pananaw pud. Ya pangwenta pud uroy og pilay magasto. Muna nga sa mga panas guard atong uniforme nga kanang ingon ana gawas ana kang lito kay sa panahon pa man na pwede raman magamit pero wala ka di naman na panon kay sa unang panahon nag master may kagiganahan pa mo pagsulob ana ako wala na ganahin mura na itong timan na ana bubuhat lang punta no kay mao man na siya ang sistema ako may magwawali dili kamo magitagaan sa Biblia ako busa gani, kung tanaw ninyo ang balaod sa misyon, gibutang na daan diri. Ang katong balaod sa misyon na to sa una, kuwang man to picture. Na diri gibutang, na diri, na Pedroso. Para makakita mo nga ang nagunit og Biblia, di pa ko kamaon nini, ako. Aron og naay magpatutuo, ingon nga, magpalabaw sila. Ipon yung ingnon. Ganun nagpasabot magkabrad sa Biblia. Ikaw ba'y gibinlan ni Master sa katungod sa pagpasabot? Kapag ka ang iyang pinasabtan, murag musungag na sa ato ang prinsipyo sa mga magwawali. Kaya kung may gihimo ni Master na Chief Minister, di ba tinood? Ano Chief Minister o sa pulis pa na, Pangulo sa mga pulis labaw ba? Kung sa kinahanglan nga mauna siyang sistema. Mauna nga, katos, Batoy o Boy Pato, sila si Batoy, Nono Batoy ba? Namas Rosal. Aman si Rosal na dire? Wala pa si Rosal no? Naa. Atos Rosal kay kibali mo itong testigos kay sila kuanan ni Master nga silang sumalpong gisunog ang ilang kumbatsyo sa ato kay ngano ilang konsepto pagmilitary kay ingos Master para na to sa pakuan sa panahon nga makapsan mo ta sa Biblia o atong anon ako lang istorya gay mga panahon nga moagitan niya na pero giimplo nga gisunog ni Tomas Pasahe o ni Cordio gipadabdaban gibubuag gasolina ang ilang miste ingon des Master pag-ibanghilyo na ni Master kaysa ginawas no to ayaw na mo pagsunod-sunod o unsay kaliukan nga nasgawas ha mo to ilan ni Binyon kaysa pa to. Wa sila kasabot. Di nitindog des Master. Ingon des Master. Kanang kaliyukan ba sa gawas mga ala? Di sa ato pa. Mga tong reserves niya. Magbutang-butang ganito sila kwarta kay ingon ni Binyon nga. Mupalit kon sila 45. Naasa mang 45. Wadiha. Mo na nga gipahinumdom na to nga ang atong pag-ampo magdakot ang kanila inigabot sa alas 6 atong Christmas ha giawir nako kay atong mga miaging adlaw gipangdakop sa pulis kay tikitan mo katong natikitan basig naguna-una mo nga walay bayad ato naara bayad ninyo ato bawal sa mga bata ang pagsuroy-suroy. Dahan ra sa una sa pag-ibanghilyo ni Master. Matod pa ni Master, ayaw ninyo pasagdi ang inyong mga bata pag suroy-suroy. Labi na sa kaponon, sa kagabion. Okay, madakpan tong inyong bata, maamong mo. Mo maning katumbas gyapon sa panahon kay Hus Master. Kini ra bang atong balaod, mag-una ra ba diri sa sulod, ay pa din dito sa gawas. Ingon bitos Master sa una, moabot ang panahon ng akong balaod, moabot sa Malacanang, kinsa may nakapapatuman. Si Presidente Duterte. Kay, naghatag man siya nga, gidili ang pagpatabako. Unya, kay doon na may neutral, gibutangan lang po din niya smoking area. Mauputong atua, nga sa mga batanon nga gahig ulo, nag-ingon lang ta. Nga kung di pa man day mo biya kay naawat na sa inyong mga ginikanan kay uban ni balik man nakitas bata nagangad-hangad kuy daw nga dili magtabok-tabok sa dalan aron pagpanabako pagpuyo mo sa inyong balay mugawas mo nga humana og di man mo makagwanta mo na diha pero wa ko magsuko nga panabako mo
Kaya badlungon mo sa gwardiya, masuko din mo. Muna nga, para rani sa tuwa magkaigsunan. Mao nga, ang kining bulato na to karon, mo ni sa kang master ni. Busa, balikon gigog, pasalamat. Tanan nga mga nagtrabaho ani o. Sus, perting dugayatan. Tiyaw mo, bisa gabiin na taon, agi pang iwagan nila, plus light kay itong na mga suga-suga kay para maiwagan kay nagpintal para lugar nga video mo. Arang-arang ng lugar. Lihaan para ba ni kay kinahanglan mo ng haligi na nga muhamis na kay nagansang-gansang pa man na. Silang Robert Consad. Ang nagpintal sila Jansan. Apil na kinsa patong uban. Kay paghuman ani dari mga liwas-liwas bisag unya gani nay magkuhan pon pahuway na sa siguro trabaho kini dari mao na pud ni trabahoon ani kay ang design diha sa kuan lain ang sa tunga ani o. Ang design sa taliwala ani nga pultahan lain daadto. Pero katong design dito og dari mao to dito. May paawat ba ng daghan kayong mga sani nagamit nga mga hardiplex sa pagpang-alkuba kay bisag alkuba lang dako kayo ng gasto. Nya katong magkuha og Christmas og mga basahon sa balaod sa misyon o katong nay mga pagsulay sa tinuod nga katawon siya sa abot og nahuman na ba to? Ako itong gisugo nga pabuhat ng mga basahon nga kuan kay para magiyahan ang mga membro. Muna nga panahon gali sa Domingo, umati kita sa tungwali kay sa una ra gisugo ni Master gani nga ining ebanghelyo namo nga pagkuha mo papel. Isulat ang mga bersikulo aron makabalo ta manubag. Dapat si makarayo dari wala. Wala pa ng Rubinyana? Okay. Ang basahon ni nga na naghatag para sa palas ay tiwasonon pa man eh. Gapon doon ay naghatag 4. Sa radyo man to di ay ito. 4,000 gikan ni kuan sa tingan ato Flores Ruila Flores Francibo. Naghatag ron og Palace Building si Nilisa Aunelia Dabon 4,000. Iyan ni ang bana po Ricardo Dabon 1,000 di 5,000 na. Kisa ni Jeremy Velasco 1,000. Rolando Singcol 2,000. Rico Canyaman 1,000, Mary Comaling 1,000, Mary De La Cruz, Marilo 1,000, Makibin 1,000, Radio, Mario 1,000, Singo, Adrio, sada sila. Sa Davao no? Tugay na si Mrs. Abrio pero nakapadala og 1,000. Si 2,000 tanan, permit. 1,000 na nila. Sige. Sa pa ba ito isulti ha? Ang balo mo sa pangayo sa litra mag-igsunan 120,000. Pero wa ko musugot kay mahalwan, masyurta. Ang kwarta na to nabilin 20 kape na lang. Kay kini ang 45,000 walay suga pero wala na kanang gipreparar na nga para imi nga just in case nga nanatay kwarta pabutangan to kada litra na suga kay ang gibutang diha na logo diha Master Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. PBCM Supreme President and Founder stainless mahal mo na mao nga 45,000.
Nag-solicit kay ko po di nonoy ato. Apiki po taon kay namay iyang gihimo-himo po dito. Para dugang kay inuna naman tato niya. Nakuha naman po kay para puno-puno na po ani. No. Basta na akong gigiayo ipong. Ay ano, still. Magkonsensya biya mo, ipandot niya ang imuhang kasanot. Nagpa-istorya pa ang tao, basta ikaw na lang ipangla nila. Wala pa ko unsang kay hitsuraan ni. Salamat ko sa panday pero bisag di ko engineer pagtanaw ganing Pirulino isa nga kinsa may kuan na referee abi niya gipaplano niya magpaplano ta. Kung bitaw ning nalangan kay sumpay-sumpay. Ang nagpaplano ta bayad ako kayo kuwang ra ng kwarta. Abi ninyo tungkod kay kabalo nako. Haligi kuwang ra anang 1 million. Niya palaw mo naman na niya pundasyon padako kayo. Dahil mga panday na ibalo, sigwa mo, basig inyo, ipanundog des inyong CR. Nakinanglan man na magtukod o kanalang eskwelahan diya, pila na kaligay. Pero yung pagkuruso, ang pundasyon na labaw sa ulo, isiminto na, tupad ang haligay. Pagtukod sa building sa Gisano kay Dako, lapad kayo na, gihurot. Ang hospital lang dito nila ni Kuan. Apil mo na sa Tabalina, pagkuhan dire, baga kayo ang pundasyon o sa patungtong ang haligay kay bugat man to mo lihok man ang yuta di malumpat pundasyon lang na di naigo tong atong 1 milyon nya may pares atong balay tukuron nga palas man ya ingon pas master nga dili gani kuno magpalabi og kuan kay narma kunoy linog na ato lang kaluyan lang ni master nga og nay atong balay pud nga ana nga di ra pud kayo makuanan. Muna nga wala roy nagtukod og building nga wala maniguro tan-aw tong dito sa kuan ato dapit sa nalabyan na mo padung sa Cotabato nga dakong mall nga bali ang haligi. So, si master balog yun sa akong paningkamot pod kita tanan. Ato magkaigsoon nga wa magsulti og kuan. Pero na mga kaigsonan po nagsulti niya nakamata po dili ita mag-utro ana pagsunod og unsa kay kita daan mo barog tas tong kaugalingon magsusi-susi ba ug naiwa mihibaw pangutana unya og nalangan niya ang uban po gustong trabaho niya ikaw sa hall sige kaysa mo pasalig dire ikaw may magsuhol sa trabaho ay bugto may patas kamot dayon. Apurado man mo, ang akong giingon nga mulusot sila Domingo, tabangan lang nila kay bisag gabi yon tato kay init pag dia dugay pud kay mutunga kay dugay pud maglungag ang asawa o na trabaho na mga anak bilar pa pod unsay gikabilaran nato ibutang ta dugay kita makatunga na ilabihan man rong inita nya og naay mo sayo pasayohon pud nato ang mga nagpapakaon sa mga nagpanday kay aron dili makuan na ang uban na ngita po og ila pong panginabuhian una diha pero natanaw po nato nga kuan ato pong palitan og naay po ila kuan pod pero base po sa kwarta nga wala ato palabi pero katong gituko dito kay dili man to kang master ipangsuhulan ng mga tawhanan na wa na tangyuhan ni Madam Gaga kay aron inig pauli dili magingon nga sugo-sugo si Reverend moro mag Dios namo nga di ra ba unya og sa kato pag magic nga inikuan niya bulitok lang orasyon Dios kuyos man na siya na manugo na mo wala tangkyuha to pagutan na sila pero daan ni magkuan ra gyud ko nga mamalihog ra gyud ko nga og mahimo gyud nga kuan nga tabangan gyud sa mga panday kay ato man kang master nakinsa man malipay di man ako mo'y mohatag og kalipay ninyo. Pero ako nalipay ko na ang matag sa balos kalipay ako. Nga kaluwasan ba itong ganian?
Ako igor ako nagdumala mga kaigsunan. Dili nga ako mo gito. Gani sa pag-abot sa politika, gikuha pa ko ni Mayor nga padagang kagawad last term ng puko. Di ako lapong gikuanan kay unsa may gama ni Master og iyabatang papakagawaron kay kanang vice president kagawad man na pero dili na kapitan. No? Kay ang mga outsider dili gusto, pasan dito sila. Kawa day gusto di. Balik. Makabalik man ko vice si Bako og mapildi kay ngano. Kay naman ko ikuan nga inahinay ta kuan kay ingon man to nagsaad ato niya nalipat man ta sa resolution. Ay kanang yuta ni Master katong itang may balay dito, katong naay outsider dito, atong naay kanopy nga balay. Ato pa dito. Tanaw nila dito sa assessor's office. Nabalaka siya kay baligya ba ko na ito ayaw. Di man may baligya siya. Nasayop puno na sa kuan uban to silang asawang balundo iko unsay pagkasay nga pagpalit anak ni Master. Si Mami Biti gisugo og si Adela. Di kung panaglitan na palit to ninyo, unya gibaligya, wa mo ron di ay mangayo og kuan nga napalit ninyo, gibaligya balo ka na utos tagiya alang ako ipakasado anan. Di man pwede na kay akwarta ato pagbayad ni Master. Pero kung gingnan ay lagkabalaka kay di man ko pahawa. Busa og mag-grouping ta, pwede ka appeal dito kay yuta pa man to ni Master. Pinalit man to. Ito, iya bata ka nag-eskwela diha. Mana mga gingsonan nga mura putag makahilak ba kay ako manggi kuan gyud paningkamutan nga ma-appreciate pud ninyo aron di mo magpanuko. Ya, gibayran pud nato ning kuan kay abi na ko katukuan. Pero okay ra gyapon. Ining diri nga glass nga yellow o blue. Diri na po blue o ang tunga ana yellow. Karon sa Bernes ang sa manini iko. Karon sa Bernes no. Moabot tong magbuhat sa litra kay ako nang gitawagan gabi O kulang ako lang naka una naman ta adto og kuan. 45,000 15,000 ang nauna para ko sa pagbuhat ko sa litra. Roll. Nasi ano diyan? Siyan. Butangi rinig iko gamay siya de. Testing gamay testing. Low. Gamay siya de. Testing. Dulang gamay. Gamay testing. Kana na. May tukar sa okuan the end of the world. Kaya mo manikan taho ng basta. Testing lumay. Ang sila na diya? Butong giingon ni Master na ang kalibutan dili matapos ang mga tao ra may tapuson niya sa Biblia ang tao gitawag mo ng kalibutan mabasa ninyo Juan City. Testing lumay. Tes kana ra siya no kini ay lang balabalik kay ora magwagwaw. Testing lumay. Di man tuyoon makahilang ta magkigsona no, di man maingog gara-gara kay sa paghilang wapod ta mag-artista aron ta drama-drama. Gadnos be diyan para tayo preparata gadnos sauman sa I love you. Paliko na ko nga pasalamat ko sa nagkuhan ani sa nahangyo man to nga madam balite lang og kuan ganini ang makina nga zigzagger. Pahibalo man nga dunay makina nga kuan second hand ipalito mo to nga ibutang dito sa ila ni Rowena Paglinawan ug siya nag himuhan ning bandera ng na dugay-dugay gitaw da
Kay ang bandera diri nga wala masunog gikas pagkasunog duha ra gyud katingad-an. Nga nangasunog ang tanan niya duha ra ang wala masunog, wala lang to. Pero katong bandera uban nga dunot na ang balaod na kay sunugon man na iabo ba. Okay, alas 6 na no. Okay. Sige. Tukar og kuan. Sa to, dito, instruction mo sa before ko kuan. Okay, sa pagita.